Okay, boy, no? Once again, maayong gabi, huwag atong sang pasalamatan ang atong sang labaw mga gahom. Ang kita po nga parayon gapon sa pagsindi hantong karong panahuna. So, live the Facebook mga kaigsunan. So, kamuliya nga doon mga pangunta ng mga viewers hato. Ato ng matagaan o pagtagad tungod kay karong orasa, karong gabi una. Mohon niya ang paggahin sa pagpunumag po sa inyong mga pangutana. So, kumusta mong tanan? Welcome sa programa Timbangan Karong Orasa. O samtang dili pa tayo sa manubag sa pangutana, ako sa cellphone number 0906-8865-721. Smart number na to 0907-046-7709. Alausap sa mga pangutana, komentaryo. Bagabi na ito dyan ni Brother Lito Agbon, na karos kapatagan. O sa uban tayong suon na naminaw sa itong programa sa timbangan, kumusta mo niya? So, humaniling awita, tubag tas pangutana. Yeah.
salamat daw og kumusta sa mga viewers Miguelan, Janet Kabatsa may gabi diha bisambat ni Mulya og sub sister Bibi. Gabihan, maayong gabi pulibda og happy Sabat. Og sa duma og Mir. So kumusta mo diha, no? Sa to sa igsoon ng mga viewers karon ng mga orasa. So sa ko ni Igor Miguelan, karon panahon na mauna asap ang ato nga panahon sa pagtubag po sa inyong mga pangutana. Pamasin na lang, na kanang ato igso mga kalibog sa itong pagduo, ato ng masulbat, pinag-usap sa mga versipulos Biblia, no? Ay atong barikamutan igso, o nga inyo sa mga pangutana, ato ng taga anong pagtagad, pinagi po sa malang kasulatan, dili pinagi sa kagulingon ng pagpanabot, di ba? Dili kit pinagi sa itong gulingon ng higala ng mga matumadha, kapitulo ba, versikulo laway, huwag ibasang versipulos Biblia. Una kining ating soon, kung sa gani diha mga pangutana, atong paningkabutan ng matagaan ng mga bersikulo para usab na wanay lalis. Kaya kung wanay bersikulo, kung murang mga taong naminaw, baduha mo na, tinuon mo ka na, o dili mo ka na tinuon. Iba sila bukbutbut ba? Mo na. So, mahimbo ng tinuon ang ating tubag kung na ay mabasa ang bersikulo si Biblia mga kaisunan. Huwag magibigay ni Brother Charles ni Chaka o ni Sister Lulet ni Chaka ang lakron sa Darumawang Poroksinko. Oh, kita-kita tagma sa simbahan Brother Charles, no? Ang pinaot nga may makondisyos panglawas niya. Salamat po kayo sa itong may galang mga nabinaw. Now, niya tayo so, kaya basa ko nang ingon nga kanang tubag kas pagkuta na. Niya, katong wala pa niya magka-memora sa kong cellphone number, akong balikon, 0906-886-5721. Smart number na ito, 0907 o niya 046-7709. Alam ko sab, sa inyong mga pangutana. No? So, ana-ana. May gabi din si Sir May diha. Nakita ang ganyan na sa Mercado, Sir May, at lang diha, ilang mabiya. Matapin niya nga ikaw to sa Dilipinya, no? Ikaw ako. O, limot ako iksyon sa pagkuhan mo siya ng apelido, sa ito yung apelido. Basta kay namina sa programa sa timbangan sa katarungan. May gabi diha, brad. Happy Sabbath. Watching from Tigian Ormoc City Liti. Oh, salamat pod. Okay, God. Okay, ang signal dere, kabatagan imong amigo, way paltas sa pagpaminaw sa programa sa timbangan sa katarungan. May gabi idea ba der Alito Agbon, kung amigo sa may paglubad, higala. Okay, may gabi idea ba, permedyot ko naminaw sa imong wali, happy Sabbath sa tanan, si Sir Dumaog Mier. Nag-aasama ni si Brother Dumaog Mier. Kaya naarap ako yung Mier direksyo on dali sa Janilin, no? Nas kapatagan po. O, Mier kong apelido kasi parinti naman eh, no? O, parinti naman. Nagbagustadi man eh. Pero may magkapadayan doon kay i-takeover at nagkapatagan. Sila na ko na ang mga tiwas sa pag-Bible study. So, ako sa Angihatag kay naangkot sa kapatagan district mga kaitsunan. So, ang nalala. Ating ato ikso on nga pag buhat si Ginoo, bisag unsam gini, sa napita, makawali ta, ang importante yung magkaisunan, na ataw tabangan ang buhat si Ginoo. No? Good evening, Brad Marifini, watching from Tangub City, o Sister Marifini, may gabi idea, Jumari, may gabi idea, o kumusta mo niya. No? So now, ako balik ko lagi, mga numero, meron tayo mga pangutang din noon, so ato ni matagaan o pagtagad magyalang. Okay, unang pagutana niya itong basahon na niya ito makita po niya sa 17754 o matod pa niya sa iyang unang pagutana. Brad, ako usak ka ikaminaw sa iyong programa sa timpangan na alang ko'y gusto na kong karuhon matod pa niya na mabasa maguna ko na ang Domingo na asay balaan nga pagpahulay na ana sa Alibitiko 23:39. So, mauna nga kami sa nagbalaan mi, nagpahulay mi sa adlawang Domingo. Okay, salamat po sa imong concern, no? Okay. Usa na ko tubag ang migala ang pangutana. Kung niya ang gibali pasupot ng mga opinion. Kung ang Domingo mo'y gibasihan, o maunay kibali balaan ng adlaw. So, dapat unta nga tinuuron pagbantay. Tinuuron ba? Kaya example, namang ipagutaan nga, di naman nun sa bato ko, Domingo maroon ang gipuli. Okay. So, kung Domingo ang gipuli,
kung sa ganitong pagkabalaan sa anong Sabado, mao sana ang pagkabalaan sa anong Domingo, kung mao may gipuli man gani. Oh, ang Sabado sa Biblia, gibutang man dito. Ikapitong adlaw, panimbag ka mo. Walay bisan unsang buluhaton nga buhaton ninyo. Ining adlaw. So, kung ang Sabado, gipuli hag Domingo, pero di man na, di man na sugos ginoong pagpuli, pero mao magiinang huna-huna, nga ang Sabado wala na, Domingo na gipuli. So kung Domingo ang gipuli mo kay Sunan, wapoy trabaho sa Domingo ta. Oh, may trabaho sa Domingo, mamay gipuli ka. Kaya ang Sabado, gibutang magidiha, nga ayaw pagtrabaho niya ning Adlawa. Tato pa, Sabado may trabaho. Ang Domingo magtrabaho ka. Karon kung gipuli ang Domingo Sabado, kung di ba sa mod na tinuuron ang tabon, nga pagka Domingo, may trabaho. Kaya mamay gipuli. Oh, ang Adlaro may gipulihan kaha. Na ang pag-simba, karaminte. O, diya ng punto. Apan atong basahon ang Biblia na sa imong versikulong gibasa. Kay sa akong pagtanaw mag-isunan, wala pa ko basangan, Domingo, aday ko pahulay. Mga na pinaklaro dyan. Now, Leviticus 23, versikulo 39, mga ni, ang babasa sa Balang Kasulatan. Subotag, versikulo 36, pito ka adlaw magahalad kamo sa halad ug halad nga hinimo pinaagi sa kalayo. Alang kang Hiuba sa ikawalo ka adlaw mao ang sa kabalaan nga pagkatigom ug kamo magahalad ug halad nga hinimo pinaagi sa kalayo. Alang kang Hiuba. O ni ang matubadiya mabasa sa bersikulo 36. Okay. Pag-abot na sa 39, ano pa laing matupadiha, sentence, kinimao ang pista nga tinudlo ni Yuba nga inyong igamantala nga magmabalaan nga mga pagbalaan nga pagkatigom aron sa paghalad o halad ni hinimo pinagis kalayo. Okay, alang Yuba o sa kahalad na sinunog. Ito ba, doon na ipito kaadaw pista. Sa pag-amot tapos 39, apan sa ikapulo o lima kaadlaw, sa kapito ka bulan, sa diha nga managtigom ko mo sa bunga, sa yuta, bantayan ninyo ang pista ni Yuba. Ano po yung pista ni Yuba? Pista na po sa mga abot. Mga abot sa mga tinatanong. Sulod sa pito ka adlaw. Muna yung teksto ha. Sulod sa pito ka adlaw, og sa nauna nga adlaw, may usa ka pahulay nga balaan. Og sa ikawlo ka adlaw, usa ka pahulay na po nga balaan. Ato pa, kung imong unaon ang bersikulo magsunan, tinuod na nga doon ay pahulay sa unang adlaw. Sumala pas gibasa. Nga, duha pa gani. Unang adlaw, nga, ikawalo ka adlaw. Naara siya pahulay nga balaan. Apan klaro nga sumila nun, dili siya Domingo. Nga nung dili man Domingo. Tungod kay sa maong bersikulo, walay simana nga nabutang. Walay nabanga unang adlaw sa simana. Kung naaga ni unang adlaw simana, Domingo bina. Pero ang noong bersikulo, unang adlaw. Now, unsa may buti pasabotan eh. Ang buti pasabotan na unang adlaw sa pista. Tungod ka na ang masilay pito ka adlaw pista. Sa Levitico 23:39, pito ka adlaw nga pista nila. Una ang riko nito, kung sa unang adlaw, adunay balaan nga pahulay. Sa muna ilang balaan sa panahon. Nga kung sila magpista na, o pitong adlaw pista, o niya pista sa mga abot, wala sila trabaho. Unang adlaw sa pista, naa sila balaan nga pagpahulay. So pahulay sila. O pahulay sila. Pagkahuman sa pitong adlaw, pagka ikawalong adlaw na po, pahulay na po sila. So dili siya Domingo, mga Isunan. Ato lang karuhon ha. Dili Domingo. Kaya sa kung gingon, kung ang Biblia ganyan, mag-isikot o Domingo, kung unang adlaw, ang abutang diya, may sumpay gina, unang adlaw sa simana. Muna yung pinakaklaro nga explanation, mga kaitsunan. Pero, kung inaanang nga pagkasulti, posible ha, posible, nga sa ilang pista nga pito ka adlaw, posible nga may Domingo, ha, may Domingo, nga ma-appeal diha. Kanang matunong ba? O matunong, o example. Kay, di man parehas. O, pagka Hulyo,
Nahabay la pista. Pugso ko, naana po yung laing panaspista nilang sa surbulan ko. O surduig baka ha. Posible nga na ay matunong o Domingo. Nga ang ilang unang panaspista, Domingo ang sugod. O posible na. Pero sa ako nag-iingon, dili siya permanente. So dili siya gitawag nga maklaro nga siya Domingo magyon. Nga naman, kay mag-agad mas pista. O gnus a magsugod nilang pista, dito mas lang magsugod pahulay. O for example, ato na po sa Hunyo. O Disyembre ba? Naana po kito ka-adlaw ka pista nila. O niya, sa unang adlaw, pahulay po siya. Sila. Ikaw ano, pahulay na po. Pahulay na po. Pero, ang kwintata na isoon, nili si Mana. Unang adlaw sa pista. Sa ato pa, dili siya Domingo. So, man ito maghasi mo, usam, hinindot na pagkatana, salamat kayo. Tungod kay o sampu, na isampul niya, na sa Marcos 19, o sa Mateo, pandiot sa uno, na diha ang kabanhaw sino, pagkabanhaw ni Ginoong Jesus. O sa alawa na banhaw Ginoo, Domingo. Sa ingalan, Domingo. Ikapila mo si Mana, Domingo. Maklaro mo gini mo. Nga gani mo, tagaag-patagat ang Marcos 19, ibutang dito, o sa kadlaon sa unang adlaw si Mana, nabanhaw Ginoo. Sa to ba, kadlaon sa unang adlaw si Mana, sa to ba, Domingo na gina. Na kaya mo supporter ba gina. Sa Lucas 24:1, Domingo na banhaw Ginoo. Mateo 28:1, Domingo na banhaw Ginoo. Sa Marcos 16:1, Domingo ko na banhaw Ginoo. So, muna'y klaro. So, ang Domingo, unang adlaw sa si Mana. Muna'y pinaka-klaro, pagkaisunan, nga naas, balaan, kasulatan. So, salamat, no? O, mausan ni Tubag Nago, sa iyong nindog, kapag utama, salamat. Lisa Melendres, happy Sabbath, brad. Happy Sabbath, tunibuli, ha? Brother Haydin Dilima, kumusta mga na, brad? No? O, kusam ni brother, nalisoan din sa taga Clarin, no? Si, Son Crops, ang mga isang amigo nga si Brother Ricky. Ricky Balilihan. Ang tagiya sa Stone Crop diha isuon sa lungsod sa Clarin, no? Nadiha ang ila pong mga maligya, ilalang ang mga isda, ang mga mahal po. Pindot kayo. O, kamo din mo pala itong isda. Ato mo sa ilan ni RG Stone Crop. O, ilan ni Brother Ricky Balilihan. Eh, nadiha ang ilang daghan ng mga koy, ha? Koy ng mga ngalas, mga isda, kayo siya na. O niya, kumplito ko diha. Sa mga design, nabuday kaya po. Gusto mong balay, so diha nga magwapo niyong balay. Nadiha ang iap sa mga hinibo, diha nga mga dagko, mga daghan, mga klase, ng mga design na magkaayo sa inyo yung suon nga panimalay diha. Nanas ka rin, himutang. Okay, salamat kayo. Joel Mirabuino, mga brad, good evening, happy Sabbath. Happy Sabbath, mga brad. Og kumusta man kaniya Janet Kabatsa og sa ban pag naminaw og natan-aw karon sa ating show nga online, no? So salamat kayo. Okay, bueno, sorry kay pagutana nga atong tagaan og pagtagad man kay sunan gikan sa 75374 batud pa niya Brad, maayong gabi ini ha. Sige kung paminaw sa imong programa og ngani imo pagyod nga gisulti, gisulti nga ang Dios mo'y nagbuhat sa mga mananap nga mahugaw. Imo gisulti nga ang Dios mo'y nagbuhat sa mananap nga hinlo. Sa ato pa, ang Dios mo'y nagbuhat sa hinlo nga mananap o hugaw nga mananap. Ang akong pangutana mo ni, ngano pagyod nga iya pang ipakarga, grabe no, iya pang ipakargas kanang arka kadtong mananap nga mahugaw nga og unta wa pud na ikarga wa na untay mananap nga hugaw ron usab to bro. Nindot tud gabagutana wa sana. So klaro mo gina nga ang Dios mo nagbuhat sa mga mananap, tanang mananap hinlo og hugaw siya ang gabuhat ana. Okay, ngani ingon siya sa Genesis 1:31 og nahuman niya ang tanan sa ikanong kaadlaw o tanawa kini maayo kaayo o dahi kapuno, dahi kapuntagon adlaw nga ikanong sa to ba nahuman tanan, apel ang mananap nga hinlo, apel ang mananap nga hugaw kunya, ni conclusion ang Ginoo, ang tanang butang gibuhat na kukulos kini maayo agrabin sa to ba, ang mahugaw mananap maayo kipo na, kaya naman na ikatabangon naman na rule, naman na purpose nga ng gibuhat ng mga mananap ang hugaw.
Kani ari kay sumon sa mga kadagatan. Ah, kana mga mananap na mga isda dia mga sa panang uban dia, mga limang uban pa dia, mo man mga janitor sa dagat. Mo man ni tigkaon sa mga hugaw sa dagat. Oh, mo na nang tuyo dia. So na gamit dia pun sa hugaw siya. Kun na gamit nga makatabang dia pun sa paglimpyo sa mga mananap. Oh, ari ka sa baboy. Gitawag sa scavenger. Oh, tigkaon sa mga basura. Una man na gyud siya rule. Kaya naman na sa diksyonary. Gitawag pa ng scavenger. Ato pa basurahan o tigkaon sa mga biya. Ngunay nabutang diha. Okay. Ang pagkutuhan na ni Momoni, ano gikarga pa? Grabe, no? Ano gikarga pa igsuon sa arka? Sakto po. Kaya kung wala ko ito ikarga sa arka, waon ta tayo makitang hugaw ron ng mga anak. O muna ko ba mabasur bas ginoong ano ikarga mo ito, ha? Karon, ang pagkutuhan na. Kung dili ikarga, basig, malibog ka ba? oh, malibog ka ba nga? Pagbasa ni Bas Biblia. Pagbasa ni Bas Biblia nga. Ang kabasa mo dito ka. Baboy, huga. Basahin mo na. Dayon, kaya nasuhat ko na. So, kung wala ikarga, malibog ta nga. Sa kinawa ko ng baboy, no, nga. Hugaw man. Nga, wak, munta kay kita, na. Kasi, malibog ka. Mo nang gikarga para makita ka ba? O, gikarga siya para mga tao makaila kay ipaila mo gunya. Ipaila sa mga tao ang kalainan sa ilog hugaw. Mo na nga. Karon, kailan na ta? Kailan na ta? Mo na yung purpose niya. Nga nang gikarga na para makaila ta. Kay mama sa nagisunta sa Biblia. Ezekiel 44 versikulo 23. O, tuluan nila ang akong katauhan sa kalainan, sa balaan o sa nahugawan. O, ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw o sa malinis. Sa ito pa, hindi ko nang record nga, ipaila. Ipaila ang kalainan sa hinlo o hugaw. Tuluan ang mga tao nga mo ni hugaw, mo ni hinlo. Kung hindi mo tanawon ng bisikulo, wala mag-ingon na ginoo nga ipakaon ng hugaw. Kundi ipaila ras mga tao nga mo ni hugaw. Na karon nausog naman. Imbis ang tugos, you know, nga ipailara, ipaila sa mga tao nga mo ni hugaw. Tunduan ang mga tao nga mo ni manganap nga hugaw. Mo ni mga isda nga hugaw. Tunduan ra nga mo ni hugaw. Ipaila nga mo ni hugaw. Mo na itugos, you know. Gabi ka rin kay nausog bang sugos, you know. Imbis kay ipailara, ipakao naman. So, delikado ni nuna. Oh, naisugos, you know. Tunduan ninyo ang mga tao nga monihuga, monihinlo. Ipailas mga tao nga monihuga, monihinlo. O niya, wala mo yung nga ginoo nga ipakaon itong mananap ng hugaw. So, ang sugo ipailara nga monihuga ng mananap, pero ang mga tao rin panahon na, di na mo ay gituman ang giingos ginoo. Ang ilang giingon, ipakaon na ang mananap ng hugaw. Pero ang si ginoo, ipailara ang mananap ng hugaw. Nunaan ko na magayon na. Kung saan ay kalainan niya. Kung saan ay kalainan siya ipaila, kung saan ay kalainan siya ipakaon. Nga ang subos ginoo ipaila naman. O niya ang mga tao ang gawali ipakaon naman. So, diha na. So, basta ganing suon nga baliho na, usbo na gani, may gala ang punos ginoo. Delikado na ginoo. Ngayon, delikado naman na, kaya ang ginunusulti, ngayon pagkaon. Apan, kung may ingon nga ipakaon na, ibaw ito may gala, nga kana nga balaod o kana nga pinulungan, gikan panas tanaman sa idin. O sa ingos ginoo, adan o giba sa tanan ng mga prutas sa kahoy sa tanaman sa idin, magkakaon mo niya. Apa niya nang sa kapunuan, na kahoy sa pagila, sa maayaw na utan, di ka mukaon. Kaya sa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka gayon. Muna sugos ginoo, o niya niyong pagyawa. Ha? Ingo niyong ginumatay mo, ay magtuo anoy. Kung mukaon mo ana, di mo mamatay. Kung dili, masama mo's Diyos. Oh, sa ito pa, gimbali na ginoo ng pulos ginoo. Sa ito pa, conclusion migala, kung ato ganing sundon ang binalitag na pinulungan, wa na ta magsunod sa pulos Diyos, kung dili ang atong gisunod, mauna ang pinulungan siya wa. Awit sa ta.
Okay, salamat to. Og oras na sini 30 ni binahas ng soon nga programa sa timbaganaw. Sa Roma na ibibersikulo 20, Miguel, na ingon niya nga, kinsa ka man o tawag magdubag-dubag sa Diyos. Usa ka lang kahinulma, ganong miingon ka man nga, ganong giingon ma, ako ni paghimo. So, wala na kita'y ground nga ato siyang i-question, ganong ikarga pa sa Batol Pariha Arka ang manalap ng Mugaw. Kaya naa naman niya, ha? At least, nung kailata, nga maunang mga manalap ng Mugaw. Managiingon sa Proverbio ni Size 4 nga gihimo niya ang tanambutan alang sa iyang kaugalingon nga tuyo. So na ituyo ang Ginoo nang gibuhat na. O ayang tuyo, gibuhat niya ng mananap nga mahugaw, dili pagkaon, kung dili, saman, para makailata na maunang mananap ang hugaw, o niya naapos siya ay rule, dili sa kalibutan, ganang gibuhat siya. Kapa dili siya pagkaon. So daghan din ang mananap, kung gibuhat siya, dili pagkaon, eh. Pero magkatabang, o magkatabang siya. Ano yung ganang magkatabang sa kilo? Hinlo sa mga atong palibot. Pero hindi siya ipakaos dito. O sana na dapat nato isang pantayan. Robelin Escalano, good evening and happy Sabat, bro. Happy Sabat mo naman niya. So, salamat kayo. Now, sa lain nga purbahin ng kaisunan, sumala pa sa maudiling matod pa niya, balaga suratan, sa ayang pautana. Brad, usag ko, tekminaw sa imong pangutana o sa imong programa sa radyo na alang ko'y pangutana. Kinsa unsa magyud ang requirements sa kinabuhing dayon na maluwas ta? Pinagis pagtuo o pinagis pagtumas mulo kasugo? Grabe no. Usa na yung matapari, o siya, bato daw para maluwas ta. Tumanon ang napulo kasugo o pinagis pagtuo? Ang Biblia mag-isunan. Klaro. Nga matod pa sa Epistulos, versikulo 8, tungod sa grasya ka muna luwas, pinaagi sa inyong pagtuon. Katong pa, huwag ni una, pinaagi sa pagtuon. O tungod sa inyong pagtuos Diyos, mutuman ka sugos, mutuman ka sa prokosugo. Kahit kung ang pagtuon ni mo, walay pagbantay sa napulo ka sugo, di ka maluwas na. Sa tinuod lang. Nga naman, kahit kung ang pagtuo na to, walay bantay-bantay ng puno kasugo, mura na sa pagtuo si Yawa. Nga naman ang Yawa, tuo mo na. Kurog-kurog, Paskarlok, Santiago Unus de Sinibi, kung ikaw nagtuo nga ang Diyos o sara, husto ka na. E bisan ba gani ang Yawa nagtuo man o nagpangurog sa kadlo? Ang Yawa may pagtuos Diyos. Apan dili maluwas ang Yawa, tungod kay Yawa, walay record nga nagbantay na puno kasugo. Walay record nga nagtuman ang Yawa og 10 commandments sa tinuod lang. Wala po record igsoon nga ang Yawa nagtudlo nga pag ikapulo mo. Wala. Ang Dios may gatudlo nga hatag ikapulo. Ang Dios may gatudlo nga mutuman tag na puno kasugo. Busa kun ang atong pagtuo maluwas ta pinagis pagtuo. Sakto man ha, pero human sa kalubasan sa itong pagtuo na naangkon, tumantag na puno kasugo, tumantag balaod. Kaya ang gatihan, ang tagaan sa Ginoo, sa kitawag na kaluwasan nga dayon, Hilbihanon 5.9, kadtumang matinumanon, kadtumang musugot sa Ginoo, tagaan niya sa kaluwasan nga dayon. Sa ito pa, naluwas ka karon, kunya pagkaluwas niya mo karon, pinagising kamatayon, naluwas na na. Naamatay tuluman nun, di man po hindi may galang nga, kaya naluwas na ito, maligunding ko na kita, wala tayo buhaton, naaoy, nagkita yung buhaton, o sa'yo buhaton, yun ang Ginoo, kung ikaw na higugma ka na ko, tumana ang akong mga sugo. O, kung saan mo na mag-istaparo niya. Kung na higugma tas Ginoo, kung saan daw, tumano na to ang sugos Ginoo. Kung nakay pagtuos Ginoo, mutuman ka sugos Ginoo. Pero gawas ka kung nakay pagtuos siya, wala yung tumas din kuman means. Pero mutuo ka sa Ginoo, kung nakay pagtuos Ginoo, tumana ang balaon. Muna yung usap na higala. Kaya si Abraham, bitawag si Amas pagtuo. Pero before, si Abraham namatay, nagpakita siya sa pagtuman sa balaon sa Ginoo. Genesis 26, versikulo 5.
O si Abraham nagpatalingo sa kuntigong, nagsunod sa batasan, nangatulong manun o mga sugo. Muna'y gitarmaho o gibuhat ni Abraham sa buhi pa siya. O nahimo siyang amahan sa pagtuo. Tato ba, dili pwede mahimong amahan sa pagtuo o nilapasun. Now, katapos ang versikulo, kalasan 3:24, ang kasuguan na himong atong magtatagat sa bag-agat na ito kang Kristo, aron ta matarongon pinagis pagtuo. Ang balaod daw, mugiya na ito, na makaabot as Ginoo, o makaabot ito, pinagis balaod, matarongon ta pinagis pagtuo. Walay matarongon sa pagtuo, kung dili mo ito magsugo. Walay matarongon igsoon, kung di ka mo ito mas balaod. Kasi mingon mo, o niya ba ang tulisan, Brad? Okay na ito, tulisan. Why? Problema ang tulisan. Kaya bisan pag mingon na ginoong at tumanang sugo, dito ka tuman, gabi tayo mas cross. Ha? O, mingon. Masa mingon ng uban, baga, oy Brad, nga naman lagi itong tulisan. Wa man ito katong magsugo. O niya lagi, naman ginoo niya. Na mas kiliran. O niya, mingon ang tulisan nga, mingon na ginoo nga. Ala, sige. Tagaan, tagas, kaluwasan, tumana o sa ang sugo. Sa pag tuman, gabi tayo mas cross. Mga nag-iingon migala nga espesyal tong sa tulisan. O niya karoon, kita huwag magbitay, huwag matailan sa cross, ama, itong tulungan nun. Ang atong tulungan nun, sa atong kaluwasan nga naanggon, may tulungan nun ta. O sa may tulungan nun, bantay kag napulo kasunggo. Kaya kanang kaluwasan ngayon mga atong naangkon karon, pirmirong kaluwasan na ito naangkon, dili pa na siya final. Nga naman, kaya kita karoon, naapatay tulungan nun. Tulungan nun sa mga naluwas. O sa man, tumana ang balaos gino. Kaya kung di ni mo tumanon ang balaod sa Ginoo, isa pag naluwas ka, pinirin sa kaluwasan, apan di katagaan, sa kitawag na kaluwasan nga rayon, sumala pa sa Albihanon 9 o 5, versikulo 9. Nga ang Diyos magahatag sa dayong kaluwasan, alang sa tanan nga matinuman. Ano wara? Kaluwasan nga dayon. Asa ihatag? Sa matinumanon. Tato ba ang kaluwasan karon? Luwas naman kita. Aba na ba'y sumpay na? Natin tulumanon. Mutumantas gabuton samahan. Tumantag balaod. Tumantas na pulo kasugo. Kay humani anay zon, tagaan ka sa kaluwasan nga dayon. Everlasting salvation nga kana nga saad maona na ang paras langit nga kaigsoonan. Kaya salamat kayo sa pangunta na. No, atong oras sa City, 44 na. O, 40 City di ay. Sama niyong halap-halap magamay. Okay, sunod. Tagaan, tagpagtaga, Nixon. Okay, ato sa salamatan na ito. Ang ato sa mga usas sa mga sponsor, si Mr. and Mrs. Dudong Makilaba, no? Na nagpuyo sa puro Kumilo Maranding. Nga nagpang-ayo po ng mga guba ng mga components, guba ng karaoke, guba ng TV, television, o mga video simko. Sa panangumman niya nga basta electronics, problemas electronics. Anak mo, ni Brother Rulo Makilaba, nga naimutang ilang balay niya sa puro Kumilo Maranding. Okay, magibigin niya ba din pong Ocampo Pirotso? Napakaroon sa Manila, Brad. Napakas Manila. Matang paligsoon ni Brother Ricky Balilihan nga imbitaron taga sa September 8 per Sabat as ilang bro at oran ng sabutan kung saan ang tanahon o schedule kung wala mo kay conflict o niya mochatra ko ni mo mochatra ko ni mo per Sabat magana sa September no, ay problema na ato ng tagaag panahon pero ako sa usang tanahon ang ato may schedule kay basin ko na ay mga conflict ba no, layo man sana kaya na may Agosto mo maagi. No, na pa Agosto nga moagi o niya muna nga kung kanting kani ato lang ang pulihan ng mga Sabado niya kay upat mo na kasabado ato lang sa pulihan. Okay, salamat kayo. Awit niya ba din Larry Apa? Langit kayo
Brother Larry apa? Nanti nih guys, soon nga bro, pwede mo mangayog kopya sa kanta ni Brother Larry apa? Oh, pwede na bro. Ato nasa ato on si Larry kay naram di asa ni Sidro nga itag kopya na ako ihatag di mo. Kay mo to isuon ang hangi pus tuminaw na to. Okay, Brother Hernan Pansoy watching from Bagong Taas, Valencia Bukidnon. Good evening, Brad. May gabi pa ni Brother Hernan Pansoy. AG Salinas Tagli, bro, may pangutana ako, bro. Gapakika ka sa ikapulo, ikapulo kasugo, pero simbahan ninyo ning kabit naman sa roa, ning kabit naman sa si Kristo, bro. Hindi ka mo nagpati sa ikapulo nga sugo. Musa mo na nga. Mapayin mo in English yung sabi na yung pitari hilunggo hilunggo daw matan pa niya yung pangutan na magkaisunan na ang napulo kasugo daw
nagbantay sa napulo kasugo, pero ang simbahan niya ninyo ningkabit naman si Kristo. So ningkabit ang sa man bitay si Kristo. Klaruhan ang importante, bro. Kay kon mahimo tagaluga in English ah. Kay laeng na yung pinulungan. Dita ang yung pinulungan nga git chat dere gapaki kaso, gapaki kasa ikapulo kasugo, pero simbahan niya ningkabit na si Kristo. So wala man nagdeklaro nga, deklaro nga pangutana in English ko no, di ba? Tagaluga. Kay basig laeng na yung pinulungan dili ka Bisaya. Unsa na imong imong sultian diha, so di na ko na makaron tubag, namina makaron, tanaw makaron, uspa ko no ang imong pamutana. Kung marunong ka mag-Tagalog, Tagaloga. Kung marunong ka mag-English, in English ha, kaya masabtan pa na to. Kaysa imong Bisaya, nga di ko klaro, kaliman ka anang pangutana ako bro. Gapaki kasa ikapulo kasugo, pero simbahan ninyo ningkabit naman si Kristo, bro. Hindi kamu ningpati ikapulo na sugo. Lain na po tanah. Pero nebalo mo kunin mga buhan po ka, local conference, basin siguro ko na yung ipasabot ka ng cross. Oh, kanang cross siguro nga si Kristo nagbitay na cross. Ang simbahan daw na mo, si Kristo daw gabitay. Grabe no. Ganong mga magbitay di as cross. Wala ka mo tuo nga si Kristo gabitay as cross. Naklaro man ang gabitay as cross Kristo. O niya, ganong mahadlop nga cross po. Masabi na as cross kadlokan ni mo. Ikaduha, bro Tagli, kay walang mo ko nga upshoot ka na ka sa local conference na membro. Ayaw paghilabot sa among lukong. Mau gini pinakanindot yun. Kay kami ang gahimo sa lugo, kami ang muhimong kahulugan sa among gibuhat ng lugo. Unya, kana pa po inyong lugo diha, nga gibutang diha nga tulog ka manulun ng galupad, dili po na inyong lugo, uy. Muna, lugo na mong karaan. Ang lugo na mong karaan, iksoon, naglupad, tulog ka manulunda sa kalibutan, di mo kalibutan. Ipulihan na mo ang katong lugo na doon ay Biblia, Open Bible, na ay cross, niya, na ato'y kalayo. Ipulihan na muna, unya, sa niya, ipulihan ang nanay cross, nasuko na sila, igatake na nga, unsa man ang inyong lugo na may cross, may ilalong ng mas gawang sa rumah. Tanawa. Sige sa nagpanaway sa mong lugo, pero silang nanaway, why kaugalingong lugo? Kaya ka ng lugo ninyo, amo na, iuli na. Hindi ba ka, magbuhat mong inyong kaugalingong lugo? Mawagin na pinagkaklaro. Kaya di naman mo si Bintis. Lain naman mong grupo, busa ka ng lugo niya, mga manay lugos karaan, na mo, ayaw nagsunduga, iuli na na mo. Maghimo mong inyong lugong kaugalingon. O niya, ang tambang niya, ayaw mo paghilabot sa lugo nga dili inyo. Mo na gina pinaklaro, ang inyo lang pagkahilabtanon. O di ba? Ang inyo lang pagkahilabtanon. Mo na gina. So ay kung naghilabot ng mga tao niya ang gahimog lugo, o niya, ang ilang gahimog lugo, inyong tagaag kahulugan, di ba kasapaan gin mo? O kasapaan gin mo? O sana nga mo? Kanang amung lugo na nga na cross nga nabutang diha, ang kahulugan diha nga na ay kaluwasan na to, pinagi ni Kristo nga namatay sa cross. Muna ay kahulugan diha. Ang inyong kahulugan, nga nahimo namin kaobas luma, inyo na, dili na amo, dili po nung may kahulugan sa among gibuhat ng lugo, ang inyo lang pagkahilabtanon. O, ang tambaga, iuli ng lugo nga, inyo rong karaan, kaya amo na, di na inyo. Kanang maglunda nga naglupad ang tulog kabuhok sa tibok kalibutan, di gina inyong lugo sa mga upsyot. Kundi lugo na namo nga karaan, unya ni biya mo, dala mo sa mong lugo. Huwag mo'y klaro ha. Huwag mo'y klaro. Abner Dualyo, sabi-sabas tanan, may gabi ipon mo niya. Okay, so, Salinas, ipaklaro imong kanang pangutana.
Oh, kana gyud pagutan nga bulls ay ba. Kana pagutan nga atubang maklaro gyud. Basta sa ko nang ingon, ayaw pang hilabot sa logo ka nila inyo. Kaya trespassing ka diha. Kaya logo inyong gigamit, iuli na, kaya na inyo, sa amo ng karaan. Puslan man ang hawa mo, paghimo mong laing logo, ayaw ng logo ng mong karaan, kaya matumboy mo na. Matumboy mo na, no? Okay, salamat kayo, no? Ni Brother Salinas Tagli, mga igsunan. Follow-up, no? Follow-up. Kay naapan, magkaroon pa niya. Oh, follow-up. Usapay mong follow-up niya. Alvin Sanchez, magkabihin niya, bro. Okay, David Damilis, no? Oh. Ato si Brabe, David Damilis Miguel, usap niya sa mga sponsor at sa programas, timbangan sa katarungan. No? So, nasa dihay, kuha na dihay iyang siyap sa kanang mga motor. No? Kay mayanis siya mo ayo, igsunan. So, nandiyan at bang sa harapit ng kalinyin niya, ano mas highway na, no? At bang solid mark na, nandiyan ang ilang isong tindahan niya, nandiyan ang iyang siyap sa motor. Pakita lang siya si Brother Dubin, Dubin Damilis, kay usap ko nito mga sponsor sa programa sa timbangan sa katarungan. Okay, salamat kayo. So, paano to ha, Brother Tagli? Kung nakakaya, follow-up kapagutan na, follow-up lang. Kay ato ng tagaan o pagtagan magigsunan kanang imong mga pangutana. Okay, salamat kayo. Okay. Sunod, nandiyan yung pangutana na igsuon. Matod pa dire sa maong pangutana. Brad, may gabiin din mo niya, Brad. Unsa man ang upshot, Brad? Ha? Unsa ko lang upshot? Kung ano kay igsuon sa gitawag sa mga libro, diksyonary, kanang upset mga saha ba mga saha? Nisipak. O nisipak. So, daghan ni Bia sa original. Arekas local conference. Naapoy Islam. Naapoy Israel o Biyawi. Naapoy Dabidjan. Mga sabat kay Perna. So, subgan si Bente. Pero ang gika na isoon sa matupan niya, inahan na 7th Adventist Conference o General Conference. Kana nang gawas, pare po ka sa local conference, magyapon, nangangkong nga mo'y tinuog, sila mo'y tinuog. Pero ang pangutahan talaga, sila mo'y tinuog, pero ang ilang simbahan, pwede na pong gamaya. Pare ka sa local conference, nas malingaw, o sa kabuok simbahan niya, nga guba po. Hindi, patama naway, pero nagkanto mo dito kan. Guba, unya ang membro na puno ra kabuok. Muna tinuon nga pundok. Ang katawa ba ito, no? Nandabi ka ron. Ingon ang Ginoo, iwali ninyo ang maayong balita di mo kalimutan. Usaon pag-uwalis local conference tubod nga usan ang magsimbahan unya siyam ang membro siyam rapon. Di gina matuman. Ay, galangan langan ang magbalik Ginoo. Ay, galangan langan na magina. Apay, mamalik po sa inahan. Kaya para maklaro gina. Magkaigsunan. Bro, diyan mo nabasa sa Biblia nga ang logo, islan. Di asa ko nababasa sa Biblia nga ang logo, sa to, islan. Atong ikuan to. Asa man mabasa sa Biblia nga ang logo, alisdan. Ano magbuot, magpulihan? Unsa man si Tagli, oy. Ano ka magbuot, magpulihan? O niya, pangutana ni mo. Kaya nibiya ang muda sa orihinal. Nga nang wala mong mahimog logo lain. Nga nang inyo man nagkikuha ng logo ng mga dilima na inyo. Kanda kong di mahalas po ni Utagli, oy. Nang usang manis Tagli, eh. Ang iya daw, asa man mabasa nga ang logo daw pulihan. Uy, asa po daw basa nga dili pulihan. Uy, anak ka daw, eh. O, nangutana naman karon. Kaya, ang ilang allegation is nga, nga na ko nang ipulihan ang logo, ang pangutana, nga na magbuot magpulihan? Huh? Ang pangutana, nga na magbuot magpulihan mo? Sunod, matod pa nimo, asa man mabasa nga ang logo pulihan? Patubag ko, ana, asa po mabasa nga dili pulihan? Be, asa po mabasa nga ang logo dili pulihan? Kaya pangutana, magkala ko nga, asa man nabasa bro nga pulihan? Okay. Balihon tagas pagutan na po.
asa po da basa nga dili pulihan. Ah, di ba? O, muna'y bantahi, mga kaisyonan, sunod. Din man nabasa sa Biblia nga ang logo islan kay muna man gihatag ni Kristo sa kay Ellen G. White nga logo nga gin-islan man ninyo, bro. Basahe ko, bro, sa Biblia, litra por litra, nga islan ang logo nga gihatag. Salamat kayo. Ayaw na gabit-gabit na ng Ellen G. White, hindi naman nakauban mo, nausama na si Tagli, oy. Sige, nagkagamit-gamit ang Ellen G. White na dili man nakauban ni mo. Nagtuwa na kagauban ng Ellen G. White, dili, oy, kalayo na kayo sinuun na. Si Ellen G. White, membro sa General Conference, ikaw, wala ka na membro niya. Unya, mangita ka pag litra po litra. I'm sure, oy. Ato ba, tubag ka, bro. Gitubag, bilik ako. Gitubag ka na ako. Walay mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang logo dili ilisdan. Wa ko yung basa nga ilisdan. Tabla. Diba? Parehas ta. Walay mabasa nga pulihan. Wa sa mabasa nga dili pulihan. Ang mabasa diha, moni, nga ang iglesia adunay gahom sa pagbuot o sa buhaton. Unya matod pa nimo nga maunay gihimo ni Sir White ang lugong karaan. O niya karon kay kang lijuwayat mo ng gihimo nga lugong karaan, ang pangutana. Nga na inyo mang giilog? Nga dili man na inyo? Pag sure, oy, agun-angkon, nagkakaoban ni lijuwayat, nga dili magkakaoban ni lijuwayat, dili magkakaoban sa iglesia ang ipasok ko ba, Sir White? Dili kaoban, oy. Mato pa niya, basahe ko nita po litra, maubitaw na, nangutana na ka Biblia, mabasa, kaya malo, biya ka nga ang Biblia, igsoon, gibutang niya, wala pa, Sir White, magsyor, oy. Nasulat ang Biblia, wala pa, Ellen G. White, di ha, busa, kaya pangutanas Biblia, bro. Nga naman, mapalpak mga niya. Bingon ka nga, basahe ko sa Biblia, na mauna, na, ako'y basa niyo sa Biblia, ha? Matod pa isang, basahe ko sa Biblia, brad, nga ang cross kana matod pa niya ilisdan na gitubag talaga nako nga sa Biblia po dili mabasa nga nag-ingon nga ang cross ang logo pulihan o di po mabasa nga ang logo dili pulihan pero akong basahon dili bro tagli sa Biblia nga ang walay cross patyon ala impas na karon tagliha ka. Ezekiel 9, versikulo 5. Amin na ha? Kadtong walay cross, patay yun. Nadungog ko siya nga miingon uban. Karon makaagi ka sa syudad, sunod niya, pamatya sila. Ayaw tanaw nila sa kalooy. Ayaw pakita. Grabe no? Ayaw pakita o gaaghop hining tanan sa mga tigulang lalaki, batanong lalaki, mga virgin sa kabataan, kababayanan, apan ayaw tanduga ang dunay timaan sa cross. At anawara, impas yun. Ingon ang Manalunda, lakaw syudad, hotdog patay ng mga tao, pero ayaw patya ang may timaan nga cross. Sustagli, apilo kamatay, ani, huwag dito pa sa una. Oh, Ezekiel 9, versikulo 4-5, Brother Tagli. Ingon ang Ginoo, patyon ang way timaan nga cross. Kung sa ikaw, edi magkamutuog cross, nga mo ay namatya ni Kristo, kung mahadlo ka man ana, ingon ang Manalunda, kung diha pagkasan ng panahon, na apir ka nagkapatay, kanuman, kaya wa magkay timaan, kaya mahadlo ka mag-cross. Kristo gani, pasaan nga ni cross, ikaw di ka mo pasaan. Kung sa manis Brad Tagli, oy, mubo naman pangunahuna. Ezekiel 9:4-5, patay ang way timaan na cross. Patay ang way logo na cross. Maunay but ipasabot. Musa, kanang logo diya nga dili inyo, ayaw na magdaladala, ana, paghimo mo inyong logo, Brad Tagli. Mga local conference, akong tambag ninyo, paghimo mo logo nga inyong kaugalingon, kay kanang logo inyong igamit, amo na, dili na inyo.
Okay, salamat daw po tanga sa ni Sister Marnie Telepinya at usab nga official singers timbangan sa katarungan ni Gala. Magkabi diyan ni Sister Nalin Hambugana Banat. Good evening and happy Sabbath viewers. Matutpas ni Sister ni Nalin Banag Zoon at usab diyan nga elder. Diyan may gala sa Baroy at usang-usang ipinabayag mga ibigay. Kumusta mo tanan diyan taga Baroy? Atong ipanginaot nga naamo sa bayo panglawas, no? Salamat po kayo. Kaya niyo po diha nga mga pagtanaw sa atong programa. Ako isang balikon nga katong wala pa magka-subscribe sa itong channel, please subscribe, no? Ang timbangas katarungan para usap update mo sa mga video na to. Huwag kayo makalimot sa pagpindot sa notification bell para usap nga update mo sa mga programa na to nga naa sa itong channel magka-subscribe. Okay, bueno, salamat kayo, no? Sunod nga pangutana mag-isanan. Matod pa din sa maong pangutana. Bro, kana di ay nagwali diha nga naguna ni mo. Unsa man din ang tinuuhan. Wala yung kabaluan ng Jesus Christ. Na. Church of Christ. In English na sa Iglesia ni Cristo. Ang Bisaya, Iglesia ni Cristo, itukon na ni Manalo. Church of Christ, in English, ambot yung sigatugod na na. Kaya, angkon na po sila nga si Cristo ang katugod. Kanay pag-angkon na higala, parminti mo na. O hindi ka maangkon, bisag ka no sa ampi, angkon na lang. Ang problema lang kung wa mo angkon ni mong Ginoo, diya ang problema. Ha? Mga dibantayanan. Ha? Matod pa sa 1:1-4, bisang kinsang maingon nga ako nagkaila kaniya apan ho na magbantay siya mga sugo kanang tawhana baka kun o wala kaniya ang kamatuoran ato pa may angkon ta unya wa ta mo magsugo ngon dito wala kaniya ang kamatuoran ano man kay ang kamatuoran igsoon manong usas sa kamatuoran ang kasuguan Salmo 142 nga ang kasuguan kamatuoran. Sa atong bagong mingunta na kailan ko si Ginoo. Amo ng Ginoo. Amo ng ulo si Kristo. Pero ay batik sumo. Ingon ng Ginoo. Kanang tawahan na baka kun o wala ka niya ang kamaturan. Okay, salamat kayo sa pagkutana. No? So, next question. Matapad din niya mag-isunan. Tagaantan ng pagtagadbod. Gikan sa 17734, Brad, sumala sa 1 Jesus. Versikulo 28 nga ang gitagaan o kinabing dayon di nagyun na mailog pa mauni ang ibasiya na mo nga kami naluwas na na mga sakto bitaw luwas bitaw wala may ingon wala man luwas doon pero ang pulima diya ka nang ingon diya nga one ship always ship sa diya nga luwas ka na pirmi ka nang luwas. Diha magulima mahigala. Yung magsalig ka diha, nga di naman na tinuon. Naluwas ka ron. Pero ano pag unahon na ang pirmi na kang maluwas? Kaya na mga buluhaton. Mga buluhaton sa naluwas. Unsa man, bantay sugo. Muna yung buluhaton sa naluwas. Sunod, padayon sa pagpagalagas, Ginoo. Buluhaton na sa mga luwas na. Pero niya, kinsa may tagaan diya sa kinabuhing dayon. Muna niya itong ato na puding puting kayon mga higala. Wala may tao din gusto kinabuhin dayon. Pero ang pangutan na po mo, kasi may tagaan po. 1 Jesus. Katong imong gibasa ang besikulo at ang basahon to. Sumala sa imong gibasa ng besikulo nga mauni imong gituuhan ang 1 Jesus 28. O gatagan ko sila kinabuhin dayon. O sila. Dili gayon malaglag. O wala bisan kinsa nga makaagaw kanya lagikan sa akong kamot. Gitagaan ko sila kinabuhin dayon. O dili ni maagaw gikan sa akong kamot o dili na sila malaglag. Muning usay nga basihan sa one ship or we ship nga luwas na di nagi sila malaglag. Pirmi na silang luwas. Pangutana. Tinuod ba na? Tinuod na. Apan kinsa may tagaan. Versikulo 27. Ang imong gibasa, 28 man. Yeah. Ang akong karniro nagapatalinghog sa akong tingo.
Og ako nakaela kanila, og sila nagasunod kanako. Og hatagan ko sila kinabuhin dayon, nga wala makalaglag, og dili na sila malaglag, og wala makaaga og gikan sa kumakanta. Kisa may tagaan og kinabuhin dayon, kadtong naminaw sa Ginoo, kadtong nagasunod ni Kristo, og kadtong nailhan ni Kristo, mo di tagaan, sakto mo na. Tagaan sa kinabuhin dayon. Pero sa diyang naluwas na ka, unya, wa ka nasunod sa Ginoo, wa ka naminaw sa Ginoo, wa po ka nailhan sa Ginoo, wa kay kinabuhin dayon. Kaya namin description, ang tagaan nako sa kinabuhin dayon, kadtong nagsunod nako, kadtong nailhan nako, o kadtong naminaw nako. Ay, tulod ang kwalifikasyon na tagaan sa kinabuhin dayon. Pamunta na, nagsunod ka ba sa Ginoo? Matag-ad lang Sabado ang Diyos kasi Kristo matog simbahan. Ato pa nang gisunod. Naminaw bakas pulong sa Ginoo. Juan 14:15, kung kamo ni upakan ako, tumana ako mga sugo. Ato pa nang kipaminawan. Nailhan ka ba sa Ginoo? Muna'y usama'y galang na dapat bantayan na to. Walay supak sa bersikulo, apan basaw sa Ambedi City, kenadi ang kwalifikasyon, kinsa ang tagaan sa kinabuhin dahil. 1860 logo ni hatag ni Kristo kay Ellen G. White, three angels na logo. 1904 kamo cross na logo nga ginubra sang tao. Din ang mga guha, ng guha kami nga nagapadayon sang logo. 1860 nga kamo ang logo cross. 1904. Okay. Karon kinigawas naman mo, ayaw na dadaan ang logo na mo. Di na mo kaoban Sister White, huwag na mo yung labo sa Jill Conference. Ayaw ng logo dahil akin din na inyo iuli ni Gina. Matod pa niyan. Kami, 1860, ang logo gihatag ni Kristo, ang Ellen G. White, ang Three Angels Message. At ang tugutan, ha? Okay. Karon, nihawa mo. Paghawa ninyo, di na mo kaoban sa Seventh Day Adventist. Ibili ng logo. Ayaw dahil ah. Ano ninyo magida? Unsa man si tagli. Ano inyo man gidala, hindi naman inyo. Di na po mo kaoban. Di na mo kaoban si Sir White. Di na mo kaoban si Conference. Di na mo kaoban sa pundok nga nagpasa ko Sir White. Unya ni hawa mo, ibili ng lugo ayaw dala. Muna yung pinagklaro yun. Sunod. 1904, nagbuhat og lugo ng Nycross. Ang pagkutan na, nga nung magbuot mga magbuhat? Nga ang organisasyon, ato na may gahom na may power na sila magmugna o sa ilang buhaton sa kapulungan. Nga na magbuot man ka, panalitan ka ron. O nga aday mga kumpanya diha na mag-usap og logo, magbuot na ka. Na sila may gabuhat ana. Sila may gatugod ana. Ang imo lang pagkahilabtan ng lugar. Naong sa manis tagli. Oy. Ha? Huwag ka mauwaw mo ang kunana. Barita tagli. Wala ka maulaw miingon nga nibiya mi sa Seventh Day Adventist unya ang logo sa Seventh Day Adventist nga inyong gibiyaan, inyong gidala unya ni miya na mo, nagdala mo sa logo na mo pagkada kong dimalas ibili na uy paghimo lagi mo inyong kaugalingong logo ayaw na dalaan ng amo kaya dila na inyo nanghawa na mo oh unya nanghawa na mo dadaan mo sa mong logo pasti lang dimalasa uy. Munang dakong kaulawon ninyo. Sige mo, ingon nga, 7 Adventist, kaoban mo Ellen G. White, ang pangutana, nailhan mo? Wala! Nailhan mo sa conference? Nailhan mo sa general conference? Wa mo nailhi, uy. Wala mo nailigan. Wagi mo listahan dito nga sakop mo sa conference. Wagi mo listahan nga sakop mo Ellen G. White, gabot-buot na magpangangkon, samtang ang grupo sa SDA, huwag yung mangangkon ninyo, kaoban ta. Kamu rin ang angkon. Dala mo sa mga libro ni Juwet, basa-basa mo sa libro ni Juwet, turingin si Juwet, di na ka pwede maghimo paglain pang organisasyon, kay kung imo ning himoon, apostasya kas kamatuoran. Nga nung gabuhat mo glaing kamunungan, muna yung pangutahan na diyan. Oh. Unsa mang punduka nga si Ellen G. White namatay, sa inyo, dili, oy. Namatay Sister White sa General Conference nga among gipasakupan.
wala namatay siya sa local conference. Kaya ka na inyong local conference bago pa na nitumaw. Bastilang paita mga kaigsunan. No? Ngunay usabang tayanan. Nga kamoy miingon, nga maoy motiwas sa giwalis mga apostolis, usawang pagtiwas ninyo. Nga pating kamayar ang magin mo. Arin mo stubod, pating kamayar. Oh, naas linamon, gamay, usanag simbahan. Linamon. Diapos malingaw, usanag simbahan, siya mani mimbro. Naapos aurora, usanag simbahan, ang mimbro niya, mura kinsir ka buo. Maunay mulukop sa kilibutan, maunay manghambog tinuod, pagsiyoray. Mauna may gala, alang sa mga naminaw garon, no? Nga, atong tabagan ay mga opsyot, sama sa local conference, nga namiya na magin mo, ibili ng logo, kini mo na inyo, paghimog inyong kaugalingon. Mauna ipinagklaro. Eh, di naging makaoban pa, Sister Wyatt, di na makaoban sa conference, lahi ng mga pundok, lahi ng mga grupo, ibili ng logo, kini mo na inyo. Mag-initambag niya. O, oh. Ayaw mo hilabot sa logo ng dili inyo, kaya spasing mo niya. Ayaw pagbuot, kung pulihan mo ang lugo. Ganun man, di matakauban. Ganun magbuot, kung pulihan nga, di matakauban. Kada kong di malas, oy. Then, mabasa, bro, sa Biblia, litra po litra nga, giislan ninyo ang logo na hatag ni Kristo kay Ilinjaway. Tumbaga, bro. Sambot ka sa Biblia, bro. Matod pa nimo, basaon ko sa Biblia. Hey, bao biya ka nga ang Biblia, humanag, ibuhat, usap pa sa Ilinjaway, ito nga. Unya ang Biblia, babasa ko ni mo, anak. Pagsiyoroy. Gawas ka kung si Triwayet, kaoban na pagbugna ng Biblia, si Triwayet, na ana. Wala pa ko niya. Ito pa ko, dugay na nahuwan ang Biblia, usap pa si Triwayet, itong ha. Unya, basahan ko ni mo, anak. Ah, binugoy mo ng imo. Ako nang ibasa, bro, Ezekiel 9:5-6, nga ang white cross patay. Mauna, ona, oh, ni araw, Biblia, oh. Kristohanong katilingban, ang way timaan nga cross patyon, Ezekiel 9:6. Muna, muna, mangandam ka diha. Kaya ang mga lunda, nasuko, anak, mga tao nga nagbaton, bato ka diha, mga tao nga nagawi, nga kaaway sa cross ni Kristo. Liman ka. Kisa man yung mga tao, anak, apil na ka, ani. Filipos 3, ato basahon mga kaigsunan. Indot is taglik, eh, ikumbati yun. Filipos 3, 19, onya ni atas sa 18, totala, 18, ha? Kaya daghan ang nagagawi, nga may tungod kanina, giingnan ko na kamo sa makaranghan, o nga bisan kinsa magaingon ako uban sa paghilak, nga kini sila nagagawi, ingon nga makaaway sa cross ni Kristo. Liman ka. Daghanda mga tao mo tungas kalibutan nga nahimong kontra sa cross ni Kristo. Apil na stagli, ana. Daan na nagitagna ni Apostol Pablo. Nga may mutunghas kalibutan nga musupak na sa cross ni Kristo. Nakaroon, naigo, nakaana. Filipos 3:18. Nga karoon panahon na daw, daghan ang magawi. O sa daw, nga kaaway sa cross ni Kristo. Tanawas tagli. Sige na kasukuan ang lugo ng cross. Oh, nga ngano daw gibutang nas lugo ang cross nga kanang di man na maayo kay ni usa na suma pagsyor oy. Oh, pagsyor. Apan ang tagna may gala, nga patyon ang way timaan nga cross, unya daghan ang nagawi karon nga nahimong kaaway sa cross ni Kristo. Usa na ni ana ang mga local conference. Apil nas brad tagli ana. Nahimong kaaway sa krus ni Kristo. O na, pag-inulso na, no? Pag-inulso na. Ayaw na pangangkon, kaoban mo ni Juwet. Kaya mauhaw tana. Ayaw na pangangkon nga kaoban mo sa Jolly Conference, kaya maulaw tana. Ibili ng logo ng dili inyo. Pagbuhat mo inyong kagalingong logo para husay. Huwag yung mga ilabot, mag-isunan. Salamat kayo, o alam usap sa mga naminas ng programa Timbangan sa Katarungan ng Keksyonan. Salamat kayo sa inyong tanan diha. Atong ipanginaot, no, nga kamo diha, nakakaplag, nakakutlo mo mga pagtulunan, alam usap sa ato, nga pagmalandong igsoon ni ining orasa. So,
Sud ka pangutan na. Atong tagad-patagad, ano, anay mati panahon ni Sud, katong oras, gamay na lang kayo. Paniya din sa nga itong cellphone, matupad din nga, brad, salamat kayo. Kay naamin sa local conference, pero kami nakasabot din ito on nga di gyud mi makahimo sa maglukop sa magwaris sa kalibutan tungod sa among kagamay. Sakto gina di gyud mo kalukop busa ang pag-angkon nga kamoy tinuod sipyat na og pusoy na kon kamong panahon na karon gamay pa kon nagsalig mo ingon nga ayaw kalisa ayaw mo kalisa gamay panon sa una gamay tong panon apan kon karong panahon na kamo nagamili libong gamay nga panon di na gyud mo mao tungod kay dako ng panon karon ang isaligan na makahimo sa pagsangyaw sa maayong balita. Magkaamputas pagtapos. Minahan ang Diyos, ikaw sa mga langit, salamat din ng oras. Salamat amahan sa mga panahon, kahit mo kami sa pagtuod sa inyong mga pulong, panalangin niya ang mga naminaw, panalangin niya usap ang mga sponsor, sa ilang pagtabang din ng buhat, sa ilang masalabing igahin, mubalik sa ilang mga panglawas, o sa ilang ginoong mga pagpananom, o sa ilang mga negosyo, na makatabang usap o igo ng mga kuha og daghang patalangin aron sa mga magapadayon gawas pagsuporta nini nga buluhaton. Pasaylo kay mes aron masala nga nahimo ang magisalig pinagilamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas amin. Bueno, sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña magalinyo ang pagbutyag sa kamatuoran o sa kaluwasan ang panapagtibig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat ng gabi. God bless you, bye-bye. Versikulo lang. Walang personalan. Sa katarungan, mabati, dumis, halos, sa beres, sa matagabi, sa samantak na o samang istasyon. Salamat sa inyong pagpapitin.